Hello everyone, good morning. So walay mausab kung unsat kaniadto, kung unsa pag 2025, 2024 until karon nga nangalagad ta sa Ginoo, padayon gid ta nga mga lagad sa Ginoo. Amen. So nining kabuntagon padulong day ta ani sa Golden Prince Hotel. O karon naog nami sa taxi nga magisakyan o kini akong kamanghurang anak. Abti kay ni siya mumano, no? Bumano na siya sa mga staff din ha sa Golden Prince Hotel. So nanganaog nami padong nami ani mosulod mga kakigwa, no, mosulod nami sa hotel. So kaya among church na aman diri sa Golden Prince Hotel, third floor na siya din ha. So mao ni ilahang lobby, mao ni na sila diri eat all you can. So kung bation ka gutom, pwede ra ka munaog. Kung naa kay daghang kwarta, kaon ka dinha sa eat all you can nga barato ra sab kayo og daghan jud ang pagkaon kay eat all you can man. So while nagpaabot mi nga kining kwarto nga moabli-abli mudagan padung taas padung naog nga moabli ni siya kay para makasakay ni. So wala nagdugay ni abli na gyud. So mosakay na sad mi. O ana na mosakay gyud ta kay para dadun tas taas. So praise God kay nakasayo-sayo mi karon. So nagtuo ko kami ang pinakasayo. Naa pag yun ay mas pinakasayo. Kana laging ganahan ka nga makasayo pero di gyud madala ay kay napa kay daghang kuri-kurion mamukaw pa ka, napa kay trabahoon hugason. But praise God makasimba kita sa Ginoo niya ang pinakalindas ka na magbuhay pag dito ka ng pamilya. Ikaw di ba na yung mga anak. So di alam sa third floor Jade Hotel. No, sa Jade Hall dahil may area. So mauna na siya. Nila anak sa bakay. So pagkakot na mo na pag ang mas sa yuna. Second time. So mauna siya ang area. So gamay-gamay pa kayo sa biasa man ang tupis ng pahiyom be. Kanang ito naman ito kanang pahiyom ni mo magikan sa sulod sa imong kasing-kasing kay makagisi gyud na sa imong isip. Amen. Kay pahiyom mi daw imong katapad be. Ihatag ang pinakalindog nga pahiyom. Tutukan ta ni mga dagdag ni pahiyom bagyo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Psalm 62 verse 5 nagaingon diri. Dios lamang ang akong gisaligan o kaniya lamang ako naglaom. Siya lamang ang nanalipod o nagluwas kanako. Siya ang akong tigpanalipod o dili gayud ako matarong. Anaa sa Dios ang kaluwasan o kadungganan. Amen. Igsoon kinsa man imong gisaligan. Ako wala ko'y laing gisaligan, manghambog yun ko nga ang Ginoo ra gyud ang akong gisaligan. Amen.